Arestado ang duha ka mga drug personalities sa sagunson nga gilusad nga buy-bust operation sa Santa Ana Police Station. Sa interview sa Aramen Davao, gibutyag ni Police Major Jake Goles, Santa Ana PNP Station Commander, nga malampuson nilang nadakpan ang usa ka drug pusher nga giilang si Genofona Alfonso Cahigaw alias Madam sa buy-bust sa First Opal, corner Dacudao Avenue, Barangay Pasiano, Bangoy, Davao City. Mubalor sa 4,000 pesos nga shabu ang nasakmit sa suspect atol sa nasangpit nga buy-bust operation. Sa pikasbahin, sulod sa sa may Barangay San Rafael Village, Maa, Davao City, nadakpan ang tigpayuhot og shabu nga gilang si Paul Pogosa Mata alias Paul, usa ka cellphone technician nga taga Maa. Musumada sa 5,000 pesos ang nakuhang shabu sa dinakpan. Sa initial na assessment namo magkaiba gud sila, dili sila connected na. Iba-iba po sila o ano gina-debriefing din namo maayo kay para malapit sila po kaya basi naman ang dulo ani. Basi sila dili sila related na duha baka katong mga ginakuhaan nila kasi isa lang. Sumala ni Goles, kasong paglapas sa RA 9165 ang ipasaka batok sa duha ka mga drug suspects. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyo man ay Miginita, Tatak RMN.